Sunshine News Blast. Alas 7:44 na mga kapartners, giila sa Department of Finance, Bureau of Local Government Finance o DOF-BLGF ang dakbayan sa Lapu-lapu City isip top 1 city sa year-on-year growth sa locally sourced revenue o LSR alang sa fiscal year 2023-2024. Kini nga pasidungog gihatag taliwala sa tanang highly urbanized cities sa tibuok nasod nga nagpamatuod sa lig-on nga fiscal performance o epektibong pagdumala sa lokal nga panggamhanan. Ang maong kalampusan gipanguluhan sa kanhi mayor o karon Congressman Jonard Ahong Chan o padayon nga gipalig-on ni Mayor Cindy King Chan pinagi sa iyang malig-on nga paningkamot sa fiscal management, transparency o self-sustainability sa dakbayan. Uban ang suporta sa mga oponganon. Ipahigayon ang seremonyas sa pagpasidungog karong Nobyembre 5 sa Taguig City.